panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining atong misa sa adlawng Sabado. Nya karon sa Archdiocese sa Sugbo gisaulog sad ang dakong pistas kalkal Santa Catalina sa Alejandria. Ato sang iampo nga magpalambo kini sa pagtuo sa atong mga katawhan. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga unta ang tanang katawhan magkahiusa sa pag-alagaray dili sa pagpunay ug away, ug ang atong mga benefactors and donors na nahimo natong mga kaabag ug mga igsuon dinhi sa atong mga proyekto ug mga kalihukan, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga makapahimo nilang balaan ug malinaon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa Makabeyo. Samtang si Haring Antioco IV milabay sa Mesopotamia, nakadungog siya mahitungod sa usa ka syudad dito sa Persia nga gihinganlan og Elimais nga gibantog sa iyang kadato sa plata ug bulawan. Ang templo bahandianon kaayo nga may mga tami nga bulawan, kutamaya ug mga hinigiban nga gibilin dito ni Alejandro, anak sa hari nga si Felipe sa Macedonia, nga mao ang unang naghari sa Imperyong Griego. Miabot si Antioco ug misulay sa pag-ilog sa syudad ug pagpanakmit sa mga butang niini, apan wala siya mulampos tungod kay ang mga lungsuranon nasayod man sa iyang gilaraw nga buhaton ug nagtigom sila sa ilang mga kasundaluhan aron pagsukol kaniya. Sa dako niyang kahiubos, misibog siya aron pagbalik ngadto sa Babylonia. Dito sa Persia, usa ka sinugo miabot kaniya nga nagdala sa balita nga ang mga kasundaluhan nga iyang gipadala ngadto sa Judea naparot. Si Lysias ug ang iyang
kusganon nga mga kasundaluhan napugos sa pagsibog gikan sa mga Hudeyo nga gilig-o na karon sa dugang nga mga hinigiban, kahimanan ug mga sinakmit nga ilang nakuha gikan sa gibantog nilang mga kasundaluhan. Giguba sa mga Hudeyo ang butang nga gihinganlan nilag ang makalilisang nga talan-ahon nga gitukod ni Antioco ibabaw sa altar sa Jerusalem. Gilibutan usab nila ang templo ug tag-as nga mga parel ingon sa kaniadto ug gikuha nila ug gibutangan ug mga kuta ang lungsod sa Bitsor, usa sa mga lungsod nga kaugalingon sa hari. Sa pagkadungog sa hari niining maong taho, nakugang siya og wala makatindog, sa ingon mihigda siya nga gisapot pag-ayo tungod kay ang maong mga butang wala matuman sumala sa iyang gilauman. Nagpabilin siya nga masakiton sa taas nga panahon, sa diha ang mga balaod sa pagkawalay paglaom mibanlas kaniya hangtod nga ang katapusan nakaamgo siya sa hingpit, sa hapit na siya mamatay. Gitigom niya silang tanan nga gihatagan niya sa titulo, mga higala sa hari, o giingnan niya sila, dili ako makatulog, ug naguol ug nabalaka. Sa sinugdan, nangutana ako sa akong kaugalingon, ngano nga kining dakong mga balod sa kagulanan mibanlas man kanako nga unta maluluyon man ako ug higustuhan pag-ayo sulod sa akong paghari. Apan unya nahinumdom ako sa mga kasaypanan nga akong nahimo didto sa Jerusalem diha sa akong pagkuha sa tanan nga mga butang nga plata ug bulawan gikan sa templo ug misulay ako sa walay maayong katarungan sa paglaglag sa mga lumulupyo sa Judea. Nasayod ako nga mao kini ang katarungan ngano nga kining tanan nga makalilisa nga mga butang nahitabo kanako ug ako hapit na mamatay sa pagkawalay paglaom dinhi niining yuta nga mga langyaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Ipadayag ko ang tanan mong katingalahang mga buhat. Maglipay ako ug magsadya diha kanimo. Awitan kog pagdaig ang imong ngalan, o labing hataas. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Kay ang akong mga kaaway napabalik, nangalimbuwad ug nalaglag sa imong atubangan. Gibadlong mo ang mga kanasuran, ug gilaglag mo ang mga dautan.
Gapas mo ang ilang mga ngalan hangtod sa kahangturan. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Salitag nga ilang giladlad, nabitik ang ilang tiil. Kay ang hangul, dili kanunay kalimtan. Ni ang kalauman sa naguul, mahanaw sa kahangturan. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga Saduceo nga miduol kang Hesus, kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo, nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay og may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon niadtong tawhana kinahanglan mga asawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki ang kamagulangan na minyo og namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsuon ng asawa sa byuda, ingon man ang ikatulo, hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babae og nangamatay silang tanan nga way anak. Sa katapusan ang babae maoy namatay. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Sa Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki ug babayi niining panahona nagminyuay, apan ang mga lalaki ug babayi nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Og gitin-aw gayod ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab. Naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi.
Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining kalibutan mga igsoon lumalabay, dili ni permanente. Ang kinabuhi sa dinhis kalibutan lumalabay, dili sad permanente. Gilingay mong tupad ing na dili ka permanente. Di ba? Ang uban wa gyud mulingi. Mahadlok man ta mo dawat ana usahay nga kamatuoran nga di kita permanente lumalabay. Ako gahapon ni 60 nako. 60 years old. Salamat sa tanan nga ni celebrate og ni duyog sa akong selebrasyon niya padayon pata og sige og himo sa akong pangandoy nga mao gyud tinuod nga selebrasyon ang pagpanghatag og mga bugas ngadtos mga 3,600 ka mga kabos, tag 5 kilo ra noon, og ang pag-repair sa mga gubaon kaing balay dinhi sa ato, mga 60 ka buok 11 niya nanatay 7 nga na repaired niya. Kini magpadayon ni siya hangtod kanus mahuman ngano man tungod kay lumalabay ang kinabuhi dinhi, pero dunay nagpaabot nga hukom. Banhawon ta ni kamatay nato matud pa sa tong ebanghelyo, banhawon ta niya kun angayan tang pasudlon og langit, dunay laing matang sa kinabuhi didto nga mao ang kinabuhing way katapusan. Mura na tag mga anghel din ata mga matay, pero didto na sa langit. Pero adto tas impierno, siguro kita nga mo na gitawag og kamatayong dayon, kana bang pagkawa nagyoy bili sa kinabuhi. Ngano man kay sa impierno ang kinabuhi sunugon sa kayo. Muna ilingi ay mong tupad ikaduhang lingi na gusto kang sunugon. Okay, pangutana na gusto kang sunugon. Nabitay na istorya na ko siya ngano man ka father nga dili man kay kamo pabor anang kremisyon, kanang ipakrimit ba ang patay. Nako may mangyud ilubong kay natural mangyud na sugo man sa nasa simbahan o niya mao man sa gibuhat sa lawas sa mga santos. Aduna hinoy uban gipangsunog sama ni Santa Catalina, gisunog man to siya, pero gisunog ba to? Nya wa mo dukot ang kayo, mo tingal ito nahitabo. Pero dili sila mo nagpakrimit. Nako, kuan gud tabalaan gud ning atong lawas. Siya, unya padir lain kay tan-awon, oy nga lain kay bation ba nga ibutang ka didto niya ang mga ud mo hinay-hinay ka o ni mo kalain. Ana sila. Nako nya di kalainan nga isugba kas kayo. Nako sige kuno be, butangan ti kag-od. Madara na nimo gwakle, pero isugba ti kas kayo. Ganahan ka. Isaw di sad nako, may mo na kay patay naman sa tapader, okay ra ginang sunog. Nako nya ini kalubong sa nimo patay naman sa ka. Ikaos-od sa imong lawas, patay naman sa ka. Unsa may naana? So lain man gud imagino nako, o lagi kayo lagi. Kamo kuno imagine hay may mas arang-arang. Iiksa kas mga od o iiksa kas kayo? Sige. Pero kanang duha, kanang od o kayo gihisgutan na ni Kristo nga isugba kas impierno diin ang kayo dili mamatay ug ang mga od dili mamatay. So kung maimpierno dayta mga igsoon, kanang od o kanang kayo maunay magsigi og dagmal nato og wa na nay katapusan. Ngilo kaayo ang impierno. Sige, ikatulong lingi.
Ingna, gusto ko malangita. Sige, ingna. Sige na. Oh, kanang imong kuyog kinabuhi dadanas langit. Nya unsahon man pag puyo sa langit, magpractice na ta dinhi sa kalibutan. Nya unsa may atong praktison ang pagkamanagsuon kay matod pa di Kristo didto sa langit wa nay minyo ay pulos na ta mga anak sa Dios. Basta mabanhaw na ta, anak na ta sa Dios, pasabot usa na lay atong amahan, kitang tanan managsuon. Mao na dinhi sa atong misa magsige gitag ipakita ang panag-inigsuonay. Ang sa English dili kayo clear, pero ang sa Cebuano nindot siya ba ang meaning. Kay kani manggong misa mao manggod ni ang selebrasyon dito sa langit. Nya panahon sa misa kitang tanan sa matas Ginoo managsuon. Mabitan ang mo advice ko nga ayaw lang sa mo pagpangamin inig-ingon nga ipakita ang panag-inigsuonay ay sa mo nang amin-amin kay gipakita man na diha ang pagkaginikananay o pagkaanakay or pagkaapuhay o pagkaapuhan. Wa man na di man na mo'y meaning igsuon tang tanan. Nya dito sa langit mo na'y mahitabo ang mga banag asawa dito managsuon na lang. Nana, ang mga managkabit dito igsuon na lang basta malangit. Mo nagi-practice na namo kaming mga pari ug madre. Di ba among tawag sister. Mingon sa si sister father o managsuon na. Mo ra nang istorya. Di ba? Pero masipyat sad. Hitabo sang dili angay. Pero mo na ibutang na sunahuna nga igsuon ta. Nya kun ang imong igsuon way gikaon, mo pakaon ka dili. Kung igsuon ginani mo nya niili kang igsuon nimo, di ka katon sa imong gikaon samtang ang imong igsuon ganganga intawon gatan-aw nimo way kaon, nya ikaw perti nimong habhab. Mo na nang hatag-tag pagkaon sa mga way gikaon. Di ba? Dili gid hinuon na ingon nga makasapar gina sa tanan nilang kagutom, pero may na lang ba gesture of brotherhood na pakaon ta. So kamong nipalit og slot para atong si Tio nakapakaon na mo sa inyong igsuon, pwede na mong malangit. Di ba? Pakpakan na to ang namalit be. Pila na atong halin sa si Tio? Nahalina na taog 34,468 slots, pero naapay 5,532 slots nga available. So ilahos tanig baligya hangtod karong, hangtod ugma Domingo pamasin mahurot ni siya ha. Pero na ini text nako, ambot ganahan mamuani siya pader. Daghan pa man din ng balay nga ayohonon, no? Kanilain na sa ni siyang isyo. Kung ang imong igsuon hapit way bongbong ang balay, way atop ang balay, gitabilan lang og mga tarpulin o kana mga sako. Nya ikaw gapuyo kag balay nga nindot, konkreto, na pagi coral, air condition pa. Kung niila ka nga imong igsuon ang imong silingan nga wa gid intay tarong nga kahigdaan, makaako kag ligid-ligid dito sa imong katre nga naa ng mga tawhana sa imong palibot, imong mga igsuon. Ganahan ka? Uy. No, di ba mo tingog? Inang dili. Or inang, ganahan ako pa dir. Adto jud ka puntas kayo ana kung mao na imong batasan. Mo na magpractice ta nga igsuon, mo nang nanabang punta nga maayo unta ng mga balay. Dili gyud ingong nindoton kayo kay untay kwarta. May na lang makatarong-tarong tagjutay sa ilang higdaanan, ilang salog, ilang bongbong, adi na kayo mo salisi, ang iro sa di sa budit sugsod, ug ang atop dili na unta iniguan, ritso da yung agas, ana, nanabang ta ana, kay igsuon lagi. O nang dunay ni ingon ako, pader, 60 raman na ang imong tabangan, o niya, 140 man daay na ang, kanana ang, nang-apply, siya pwede ipadayo na lang na nimong si Tio, pader, ni ana
ako sa una-una nako mupalit bagyog ka ni siya padayonon ni nako. Pero gabi pag birthday nako ako mong gisgutan nga akong padayonon ang pagtabang aning 140 nga nang-apply kanila sang 140 ayaw na lang tong uban wa na tay dawaton sugod karon hangtod sunod na kong birthday paningkamutan nako nga kuan gid na ayo-ayo gid na pero unahon ko tong 60 katong labing kuan gyud labing lisod mo ni akong instruction sa atong mga panday pangitaon gyud tong labing lisod niya unahon ang 60 nya human dayon isunod tong arang-arang lagyutay katong bungbong ray problema salog ray problema pero ang atop arang-arang ayaw sa tong unaha pero kana gyung all of the above atop bungbong salog portig yung lisura unaha na ambot lang sa kaning atong mga panday ug mao ba na ilang gibuhat ipaawahi na lang ng mga tagsa nalay ayohonon ba ana pero atop importante kayo kay sige uwan to man sana siya sige ato ning padayonon ingon ko sige atong padayonon gabi akong giingon mo average ni siya og tag 30,000 ang atong repair sa mga balay kay mudagan man ay usay mo abot rag 20,000 nasa mo abot duldool 40,000 labi na gyud hole gyud nga balay atong bungkagon kay pertig yung gubauna nya atong patukuran og arang-arang moabot ang mga 40 abot pa gani duldool 50 dana na sa suhol sa atong mga panday so labor og materials na so naay niingon ako gabi nga Father mutampo unya ko akong hatag pilag ito'y average pa din ako 30,000 ana so kamong mangigsoon ihatag na inyong 30 dire ang 60 ako na maangkon man na sa sitiyo ang 60 kadtong 80 kabalay nga wapay ni angkon ala tagaay kon yung tag 30,000 kay ako ato nang ayohon og padayon ngano man kay kining atong lumalabay nga kinabuhi dinhis kalibutan kung gamito nato sa pag-inigsuunay sa usag-usa anha diha ta mahimong qualified nga mosakas langit natanawas unang pagbasa si Antioco hari siya ang iyang gibuhat siging kanang iyang sulngon o iyang buntugon ang iyang mga kaaway panguhaon pagid niya ang ilang mga bahandi niabot yung panahon nga kontra siya sa Ginoo ang iyang mga gipangsulong wa na siya kapildi sige na siya kapildi mismo ang Jerusalem ang mga Hudiyo nakapildi na niya purti niyang guula hapit na siya mamatay nga naghunahuna siya nganong naingon ani mani nakaamgo din siya tungod ay ni sa akong pagpanamastamas sa templo sa Ginoo ug sa way igong hinungdan gipamatay nako ang mga tao katong 7 ka managsuon nga lalaki nga usa ka inahan iya gutong gipatay nga wa man gitoy inungdan ang pagkaon raman jug baboy maoy gibalibaran ato iya gyung gipatay karon nakaamgo na siya nagtakilid in taon siyang naghigda pero di katog ngayon siya hapit nako mamatay kanay siguro gini siyang maimperno pero mura masag nagmahay mura siyag nagbasol ba mura siyag naghinulsol inyong paminaw malangit ka ni basin kaya gikinahanglan sa Ginoo ang paghinulsol man ang pag-ilaman nga kita sad-an nga kining atong pagkadawo kining atong pagka-materialistic kining atong gugmas kwarta muhatod ay ni nato ngadtos kamatayon nga dayon mo na kamong gasigig tigom sa kwarta pagbantay mga patyono na mo mura mong si Antioco pero kamong gasigig panghatag sa kwarta congratulations pwede na mo mamatay din his kalibutan aron makasod na mo permanente nga kinabuhi didto sa langit kaning na naggubat karon ang kahakog nila sa gahom ang kahakog nila ng bahandi siging gubat siging patay anang mga taong inosente sa mas gibuhat ni Antioco hari Antioco moabot yung panahon maghigda mong di katog o makaamgo na mo nga dili di ay permanente ang kinabuhi dinhi
Nya inig abot na ng panahon na tulisokon mo sa inyong tanlag sa mga dugo nganing agas, labi nas dugo sa mga inosinting mga bata, inosinting mga civilians, apil pa ang mga masakiton nga nangamatay sa inyong kabuang aning gubat, nga wa mo ila nga lumalabay ra gid ta aning kalibutana. Kamusang siging pangural anang inyong balay nga ang inyong silingan purti na ng tubig diha, kay di na kaagi ang tubig, nalumsa na sila sa tubig, wa na sila'y klaro kahigdaan. Pagbantay mo, magtakilid yun mo nga di nakatog, ug maghingutas na mo, makaamgo mo nga padong na musud nga way pagkamatay ug kalayong di mamatay. Dili ni pagpanghadlok ha, usa ni siya kakamatuuran nga gisulti ni Kristo. Gilingay mong tupad sa katapusang higayon, hing na may gidi ay mamalit gitag slat. Napa atong SBF dag kaning atong kumbento ato manang bag-ong gibalik. Nanatay halin nga 1,059 ka slots, pero naapay 58,941 slots nga tag 500 pesos per slot para na sa kumbento, para na sa simbahan. Pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kayo. Ang ato sang disap para atong mapalit diha ang yuta og tiwas, karon na ra baning Lunes nato bayaran ang katong duha ka igsuon, kay maumantoy ipauna lang usa og fully paid. Unya ang maguwang kinamaguwangan kay tulong na sila diha, sugot lang kuno siya og atong padayonon ang installment. So makabayad naman ta sa duha, ato sa nang lahuson, pero naapatay gihimo naman atong 170 ang atong slots diha nga disap, naapay 29 slots, 141 na ang atong halin, naapay 29 slots nga available. Lalahusan na lang sa ninyong palit aron atong magamit sa ato dinhing mga proyekto. Ato sang pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. So kining tanan mga igsuon nga atong gibuhat, way laing tumong aron mapakita ang atong panag-inigsuonay. Unsa may makaguba sa pagkamanagsuon, ang ato gyung paghigugma aning kinabuhia nga lumalabay, ug ang paghigugma aning mga bahandi ug mga butang nga lumalabay sama ng kwarta. Sa atong tubag sa Salmo niingon ta, magsadya ako sa imong kaluwasan o Ginoo. So ang kaluwasan nato naas Ginoo, wa sa kwarta, wa sa balay, wa sa yuta, wa aning atong mga gahom o kining atong mga positions o mga titulos kalibutan, kay pulos ni sila lumalabay, pero dunay permanente o ginaot unta to atas langit. Wa na mga minyo dito, wa na dito yung mga lulog-lula, pulos na ta managsuon. Manindog na ta mga igsuon. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, mag-ampo kita uban ang mapaubsanong kasing-kasing isip mga managsuon, muingon kita, Dios sa kinabuhi, dungga kami. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, padayong magsangyaw sa mayong balita sa kabanhawan, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga dinhi sa atong pagkinabuhi matag adlaw, dad-o nato ang kahayag sa paglaom, ngadto kanila nga nagpuyo diha sa kangitngit ug nawadaan sa paglaom, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga kabos, ang mga walay kapuy-an ug mga nanginahanglan, makasinati sa Ginoo sa kinabuhi diha sa gugma ug sa kamanggihatagon sa mga tao nga nagmanggiloyon kanila, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga masakiton o sila nga nanagantos, makadiskubre sa makaalim nga presensya ni Kristo diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo.
Dios sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, dungga kami. Nga sila nga nangamatay, makakaplag o kalipay diha sa siguradong paglaom sa kabanawan, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, dungga kami. Dios among amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, among langitnong inahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos, sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo ang among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, labi na tong nabiktima karon sa mga gubat o kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online na mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namong anak sa mga langit, pagdaay ko ng imong ngalan, muabot ka na ang imong giharian, matuman ang imong bago, dinhi sayo
kami tugyan sa mga pagsunay. Hinunualuwasan kami sa kalibutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos nga nakanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan, ugulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampumo kami mga makasasala, karon ug sa takna sa kamatayon, karon ug sa takna sa kamatayon.
Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao kalipay nga langit nun or kinabuhing way katapusan. Mahitabo ra ni siya kung mudawat ta nga lumalabay ta nining kalibutana ug atong ipaambit ang tanan alang sa kaayuhan sa atong isig katao. So salamat sa mipaambit nato dinhi sa pagpamalit og mga slots. So ang atong SBF DAG para sa kumbinto na apay 58,941 ka slots nga available at 500 pesos per slot. Padayon tagpalit ani. Ang ato sang sitio na apay 5,532 slots nga tag 100 pesos per slot. Nya nasa ni siya 60 slot challenge nga tag 6,000 per challenge. Naot ngayon yung tiwasog palit niya sa ato sang DSAP investment slot na apay 29 ka slots nga available. Last na lang gini nga mga slots para sa investment niya hangtod ra ni sa December 25, last day na gina sa atong pagbaligya. So kung gusto mo palit, pledge lang mo daan. Ako ani siya tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Niya, salamat kay tanan. Atong pakpakan ang tanang ni apil ni ini pagpamalit. Salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.